Kung tinuod pa lang ang doktrinas Katoliko, kung ang tao mamatay, kinahanglan mo agi pagpurgatoryo, aron ampuan sa mga pari, aron ang iyang kalag mahilangit. Magunsa naman lang taon ang mga tao nga walay kwarta na ikabayad sa pamisa, aron ang iyang kalag ampuan. Suluoy kay sila, labi na katungay tagtungod. Kinsa may moampo nila? Aw impierno di ang ilahang kalag ana. Unsam din itong kaluwasan di ay para lang niskwartahan? Pag-sure mo padre ay si Jesucristo mo ay nagpakamatay sa cross. Libre ang kaluwasan. Unya sa inyo ha, pag-iyon pagpurgatoryo para unsa man, para pangwartahan. Grabe sa ninyo patay na gani inyo pang pangwartahan. Mao ni ang mga pulong nga ato ang madunggan alang ni abtong mga tao nga way hanaw. Wala bitay kana bitong kinaadman kung baga concerning sa teaching or pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mo na maghimo na lang yung taon og mga istorya nga diin layo kaayo sa gitawag og realidad. First point, ingon pa niya kung tinuod pa ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, actually ano sa manahitabo nga ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nahimong sayop. Nahimo lang man ang sayop alang ninyo nga mga tao nga nagasupak sa iyahang gitawag og pagtulunan before ni exist ang inyong mga pundok. Wag yun ingon nga ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana sayop. And at the same time, for the first 1,500 years, ang mo question lang man sa pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kadto lamang gitawag og mga irihis unya pagkahuman nadugang pa mo. So ano sa nahitabo nga nahimong sayop ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Nahimo lang sayop sa dihang kamo naghimo og inyong kaugalingong damgo og nagpatuo mo nga tinuod mo. Kaduha nga gitawag og punto ingon pa niya ampuan do kun nato ang ato ang mga makalag sa mga nangamatay nga kay moagi pa dag purgatorio aron gitawag og malangit dili man na moy tudlo sa Iglesia Katolika. Wala nang tudlo Iglesia Katolika Apostolika Romana nga tawag ining moagi kinahanglan moagi gyud ang kalag didto sa purgatorio. No. Dili na pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kadtong mga tao nga nangamatay nga naa sa estado sa grasya or nakabaton lamang og mga venial nga sala. Kaya siyempre sa langit, Tandayag Kapitulo 21, versikulo 27, wala may bisang gamay sala or hugaw nga makasuod sa langit. So kung mamatay sila, nga naa sila sa estado sa grasya, and at the same time, naa sila mga damages nga ilahang bayaran, og sa samang pagkaagi nakahimo og mga venial nga gitawag og sala, di man nimo na pwede idiretso sa langit. Mo nang kinahanglan mo agi sa purgatorio kay didto sa purgatorio, hinluan sila didto. Pinaagi sa kalayo kay ingon pang San Pablo 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 15 apan kun masunog kini mahanaw kini kaniya apan maluwas siya nga nakaikya siya ni ining kalayo. Og ang pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kanang gitawag og purgatory wa na kay gayon pang maimpierno ang mga kalag dinha. Munang sayop ng inyong pangunahon o pangunahon nga umingon ka para purgatorio aron gitawag maluwas no. Kanang naa sa purgatorio luwas na silang tanan. Pero nganong naa mo sila na aron nag-amag-amtos tungod kay naa pa sila mga damyos nga ilahang bayaran resulta sa sala nga ilang nahimo samtang sila buhi pa. Nauli ang ilang relasyon sa Dios pinaagi sa grasya katong pinaagi sa mga sakramento. And at the same time na may damage. Na mga damyos di man pwede nga si Kristo pabayaron ana. Kitagyod or ang tao nga namatay mooti mo bayad sa mga damages. Manang ni agi sa purgatorio kay ulayo na dito. Ulayo nang gitawag ubang kalag na dito. So bot-bot ng inyong gingon moagi purgatorio para malangit no. Tanang naa sa purgatorio giandam na sila para maadto gitawag og langit. So mao nay rason nganong iagi sa dito kay hinluan. Dili aron malangit kung dili giandam sila para pasudlo na sa gitawag og langit. Og ang mga kalag na sa purgatorio wa na kay gayonan pang gitawag og impierno. Laing punto. Ngon pa niya pagpangwarta daw kuno na ining tawag ining pagampo alang sa mga kalag sa mga nangamatay kisa nagingon. Katong moingon nga pangwarta na kanang inyong pundok mo ni karong pangwarta. Ayaw ninyo ipahid ang inyong pagpangwarta sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man, anong ayaw mo ninyo ipahid? Kay kamo manggod, kini nga tong higalang gitawag og taga, kanang inyong pundok, dili mo na iyang Kristo. Dili na iya ni Kristo. So, everything na inyohang gitawag og gihimo, wa nay koneksyon kang Kristo. Pero ang problema, inyong gigamit ang ngalan ni Kristo aron lang magapanguligta mo.
Di ba? Sumunik karong pagpangwarta. Pero ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, wag yun nahitabo nga ng warta. Una nga, nung man nahitabo nga ng warta, tungod kasi ang Iglesia ang gitugod ni Kristo. May katungod siya nga mudawat sa mga halad sa mga tao para dito sa Dios. Sa hinungdan na kining moong iglesia ha, siya man ang gitagaan ni Kristo og otoridad, kumbaga, nga diin mo dumala sa iyahang gitawag og katawan. Dirita sa pag-ampuan lang sa mga nangamatay, kana bang pag-offer og kwarta, kanang giingon ninyong bayad, o sa bakana ka gitawag og kining sayop, o sa bakana ka pagpangwarta? No sir, no ma'am. Nga naman, kay sumala pa sa balaang kasulatan, 2 Makabeo kapitulo 12 bersikulo 33 hangtod 45, kanang mao nga buhat, kanang pag-ampo alang sa mga nangamatay unya magahin kag kantidad nga ihalad ngadto sa gitawag og sa templo. Sumala pa sa maong gitawag libro sa Biblia, 2 Makabeo 2:43 to 45, ingon pa kini nga butang usa ka Dios non og matarong nga panghuna-huna. Sa inyo pangwarta, pero ang Biblia nag-ingon usa ka Dios non og matarong nga panghuna-huna. So, buti pasabot mga sir o tawag ining mga ma'am, makita nato nga diin kining maong gitawag pagtulunan na kining nga practice. Dili ini imbento lang kundi gibuhat pa before pang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kaya nahitabo lang man nga ng Iglesia Katolika sa diyang niingon si Kristo, I will build my church. So di mahitabo nga mangwarta siya. Sa hinungdan nga naman siya otoridad. And at the same time, pamaagi pod na nga sakripisyo sa mga tao nga diin nagpa-offer og pag-ampo. Kaya magpa-offer gani ng pag-ampo or mag-ampo or magsimba gani kasus na po kay ihatag nga sacrifice. And usa sa mga sakripisyong imong ihatag kanang amount nga imong ihala didto sa gitawag og templo. So dili na pagpangwarta. Unya kanang imong giproblemahan, kumusta man tong mga tao nga tawag ining wala nay mga tagtungod, walay gitawag og kwarta, ayaw kabalaka ana. Nga naman tungod kay ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, manaa ka may kwarta o wala, na ay pag-ampo alang sa tanang mga kalagsman nga matay, especially kanang every Monday nga misa, intended na always sa souls in purgatory. O sa tanang misa nga himuon sa mga pari, always good na nga magahin ang mga pari o diha gitawag sa rubrics, diha sa gitawag sa misal, na agyoy nakabutang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Apil ng mga kalag nga imuhang gitawag o giproblemahan. Ang di lang apil din ha kanang mga na-impierno na impierno in the sense nga nisupas kabubuton sa Ginoo, wala sulod sa Iglesia Katolika. Ikaw, for example, kining atong amigo mamatay ni nya wa ni sa sulod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So toy ni simpierno, kusog pa ni sa rakit, way sangit-sangit nga naman, tabdaraman nga iyahang gibiyaan or wa niya gidawat ang Ginoong Kristo, apil ang iyahang gitawag og grasya. Tama bitaw nga si Kristo ang tawag ining kaluwasan og libre ang kaluwasan. Yes, tinuod na, pero kinahanglan tang mutubag. Kinahanglan punta mag-offer og sacrifice para sa ato ang gitawag kaugalingon aron dawaton nato ang tawag ining kaluoy sa Ginoong Dios. Nakaluy-an naman ta tungod sa grasya ni Ginoong Kristo. Gawas nga atong dawaton ng moong grasya ha, na amon mga damages nga ato ang gihimo mo nang mag-offer og prayer, mag-offer pog tawag ini mga amon isip sacrifice sa pagbayad sa mga danyos sa sala nga nahimo sa tao. So ingon ana ang tawag ining doktrina sa Iglesia Katolika mo nang ayaw pa atik-atik nga nakabalo ka sa pagtuon simbang Katolika ngano man kay mahudyo kang bakakod ana nya kabalo biyata nga amahan sa bakak mo ang yawa mo nang ayaw pa atik-atik. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta
suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.